Sige, dadaya ko chocolate ha. Ang musugot kay kang biyaan ka? Wow, ko sa manok. Sikot pa niyang manok. Pinangga pa manin ako. Nagburos ra ba ko ron? Bantay lang dyan niro manok ka ron. Uy, Ugis. Kau na diri. Imong kuwan. Muhang, asa ka mo? Muhang amo. Haira ron. Oh, tuka na. Damay lang ha. Kay mahal kayo ang mga lawgron. Diba ka masagot? Paano nyo? Ano yung maning supa? Ika ko nandig mayo. Hindi ka ron kay suwa tika. Nakuha ako. Sukal ko yung stari. Pre! Oh! Asa itong ubis mo kutong kasiyam ko puno? Ang ano? Ngayon anong tari? Oh! Tari yan ito! O sige! Okay, pinaangabin mo pre. Kanang manuka nga ilang gida pre. Pati baga mo, awo, ilang kita ko na kaniya nga pati baga. Pinago ni sa to ang manok ko kay mayam ka ng laki. Kanang imong kasiyam ko puno ang ugis lagi. Awa na! Kanapo na naron! Oo! Tara, madaro ka. Narita ka ni! Naon kay nanong! Oo, ako isugal na nga ilang. Saan pa rin saan ang daro ni mo na Ha? Ako untang isugal sa kuan manok ko. Laka mo. Pag kukuno ka daog sa itupur. Okay. Kanang itupur pre, basta lang na mabalay pre. Target na! Bako na kong manok ha? Oh, budget siguro yung ugis pre. Oh, sige sige. Nya, una-una ako ni Munto. Oh, sige sige. Oh, sige, sige, sige. Diyos ko. Isi mo yung nabilin. Hindi ako ba ito itari? Saan akong may laking manok na wala man? Ito ang usawa kasi siya. Ito naglaw kanina. Niya manok ako eh. Manok. Niya sa manok eh. Day. Nakabantay ka dito sa akong manok na ugis katong kasiyam na kabuno. Wala man dito siyang batuganan. Ikaw mo ito naglaw kanina. Pagkaon sa dito. Sa pagkaon. Nanay ka dito sa balay. Kaon sa dito. Kaya akong manok ba? Kaon sa gani dito. Kung makakita gani kung itom gani ang balhibo sa manok, balot na. Oh. Pero kung puti gani ang balhibo, imo na ugis. Ha? Sus batay nga ako ginang ugis mo imong giihaw no? Sus kay pa baka. Nga katong manok ka. Napalit na to ning balay tungod ato. Ug napalit na to ning kalubihan tungod atong manok ka. Tungod atong manok ka napalit ka na. Unya karon. Ang ngayon ba tong ihawon? Diyan na ka. Asa man ka? Bulan kay kong New Zealand. Aw, sige, dadaya ko chocolate ha. No. Ang musugot kay Karibiyaan ka. Hi guys! Maayong gabi, maayong gabi. Dagan guys, salamat guys sa pagtanaw sa amubo nga video namo no. Og ani atay gamay lang ang shout out. Sa mga new comments lang ni nato kuhaon no kay kagahapon nag-comments nag shout out naman ko kagahapon. So magsugod ta ni Felipe Cartala, Aldrin Pawa. Hello ninyo. Abubakar Absalom. Yati ko yung name niya kung viewers eh. Si Right Time. Si Felix. Don. Si panto niya eh. Si Dom Ricalde. I think nakalimot ko sa iyahang channel no. Ay cellphone lang ko ni tanaw. Sa mga new comments lang ni nakuha. So daghang kay salamat guys og maayong gabi.